birth. So kitang tanan natin gitawag nga physical birth. Yang gusto ni Lord nga kitang tanan gusto nga naay spiritual nga birth. Tapos remember nga ato nga spiritual nga bahin sa time nga nakasala ang tao, namatay ni mo nang sa time nga dawaton nato si Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas, kay sumpay man ang John 3:16. So sa time imong dawaton si Jesus nga Ginoo manluluwas, ang imo ang imo spiritual nga bahin nga patay mabuhi siya. So mo na siya gitawag og regeneration or the change of heart. Sa time nga naa kay gitawag nga spiritual birth mga igsoon, that moment hinahinay si Lord mag-change sa imong heart. Kay nga naman nganong usbon man ang atong heart, tungod kay ingon pa sa Matthew 15:18-20 naa didto ang naggikan sa kasing-kasing sa tao ang pagkadautan. So na didto ang pagnapaw, pagkay, pagdumot. So dili gani kuno makahugaw sa tao ang musulod kun dili ang mugawas, nga naman sa sulod sa tao nagikan ang heart, nagikan ang pagpakasala. So sa ato pa gusto ni Lord mga igsoon nga ang atong kasing-kasing usbon niya. Sa time nga nanaka spiritual birth, ma-born again na ka, so diha magsugod ang change of heart nimo. So ang born again mga igsoon, dili siya pagpasakop sa usa ka simbahan, dili siya pagkapil-apil sa usa ka relihiyon, but ang born again is an experience nimo sa Ginoo. Mo na siya experience nimo ni Lord Jesus Christ, adang nakihimamat nimo siyang naila-ilang ang sala nga nagari sa imong kasing-kasing ug sa imong binuhatan nga pagpakasala. Maghatod nimo sa kadautan, ilabi na sa kalayo sa impierno. That time imong ma-experience ang love sa Ginoo nga kining gusto ni Lord nga ang atong pinuhatan nga magikan sa kasing-kasing usbon pinaagi siyang grasya o kaluoy. So mo na nga gusto ni Lord nga usbon ang ato ang lifestyle. Gusto ni Lord ni Kristo nga mubiya ta sa sala. Kay gani mo ganing gi-change ang atong heart. Kay gusto ni Lord nga atong biyaan i-change atong mga binuhatan, lifestyle o mga lagad ta sa Ginoo. So kini kung sa may mga usbon sa Ginoo sa atong kinabuhi, based sa Bible, tanan nga ayaw nga gidili sa Ginoo, tanang pulong ayaw. So sala siya sa kining atong kinabuhi ug tanang gusto ni Lord atong tumanon, kay mo na will ni Lord.